Nagsaro kita kay libato ka ng buta wala kuyog. Ganun dyan mo. Ang mo upat, paglatahon na mo. Ano mo rin? Awari banta, pagpunta mo. So magkita ni mo na buta mo na. Ano mo rin? Usa ko di ba kay gusto mo. Ano ka mag-atang, Gaspar, kay Lando? Oh, ikaw bahala do. Bawa siyang buta to. Sakit ta. Ah, sige, ari na lang ta diri kay Lando. Kaminga ba diring lugar ado? Nabagay sa kina mo agi diri nga perting mingawa. Nakay mga agi diri. Na, oy. Aganan yun ni diri. Ayaw ka balaka. Makasakay na lagi ta. Ah, nanay, kay nay nagdangaran. Paraha ado. Ah, di mo na pasaheroan, Gaspar. Unsam dira? Kubuta. Nahanap na do. Paraha. Kay manakay na ta. Ah, di mo lang gihapon na, Gaspar. Unsam dira? Mao gihapon. Kubuta. Magsige man kag panaway kanahana ka. Tuo kag dili kumubaws. Naani sa kinan nandoy. Kay bakog unsa na na. Nganong kay ba magkaunsa ng sakyanan na? Ibaw na kog unsa na na. Unsa man be? Kulibat. Ginuang man ang imong butaha ka? Nganong manungog ka? Ah, kanina ra si panungog diha. Sige mon kubuta. Ano day? Wa day sakyanan nga kulibat. Kaya nga no, tinuod bitaw to nga kubuta. Ug moingon na ni kag traktura. Ayaw pag ingon nga kubuta. Kay insulto ra nas kuha. Kibaw kang buta ko. Sama kay. Sama, bagay na lang kali. Sa libo nga duha mo na. Ah, sige. Pakita ra sa kuha do. Lahaw mo silang buhi. Kasaran. Ah. Pakita do. Pakita ka. Pakita. Pakita.